Hapit na nahuman ang akong payag nga maoy income sa akong pagpanambal nga white laro. Ug nay magpatag-an, butag-an ko. Purog naa say magpatambal nga katong mga hiwi akong estriton ug di ma-estrit mosamot gid ka hiwi. Ganin do gining ani ata sa puti nga baybayon. Na ba puti diri? Aw ako ram di puti. Sakto kayo naabot ng ako mga power nga gikan sa ilawom sa dagat pa nako gikuha. Puti na kong utong-utong dito. Antod nakautot na lang ko dito sa may dagat. Wa na hilo ang ukoy akong igsoon. Nakuyapan. Sus, may di may tabo nga di ito sila mga rin ako kay gibantog ko. Nga mga maayong tambal, maayo ang tanan mga sakit, mga rayuma, arthritis, o mga uban pang mga malang mananap. Ato pas manambal ron oy kay sus may pag naawa na inana na jud na imuha rong milaktan sugad na naog kas barko na pag sus man akita pion kay nako sa man ato ani oy. Sa di mo tapion ba? Na. Tapi wa ko kibagan. Sus pa Unsa pa tapion lagi? Ay, ganun yung hindi pagtapion ni mo nga naglisod na bang kay dilaktan ang gal namang pagtapion ako. Nya asa mo ko dadon Ito mo? man ako, ito naman ang pagsunahan ka na. Patambalan di ka kung maulian ka kaya makapapatiun na ka nako. Love. Oh, love. Ano naghinuktok mo ka na? Ate ko lagi kang lagi lahat na. Kung ito ka naman bata ng Sana ay mao sa na akong gikuan karon may pag imo akong kuyugan. Asam ta? Ako ko dito man patambal ko ni patanaw ko ni ang sulod sa tiyan. Kanya itong anak kung asa gini siya maliwat naaban nimo o naaban ni tutong tugsok. Ano kayo mo magkanalab nga? Kung tukong tugsok ko, ako may mga ina. Ay na lang si pangutana ko be. Kuan ang imong kao be har makita ng kahayag nimo. Sige na tanan karon diha. Kuyugi ko. Basa ka o gasa ka masaya lab. Tara. Tartarin ko mo. Dali. Pagtiro sa bata. Sus agay timing na anak. Naday nagpaduong. Doon sa ning nilaktana nga. Taro nga imong gatan. Ay ma'am, ay sir, unsay ato? Andaw diha. Say. Unsay problema ni? Ako ni patambalan siya kay sukad na minaog ni siya. Sa kanang inaog sa barko ba? Oh, Inaangin na mo niya kay nilakpan na. Adyo di tapion tapion. Sus. pila ni kabuan sa barko? Siyam kabuan sa barko. Siyam kabuan. Maoni siya ngayon ane kay dito sa barko siyam kabuan. Ang iyang bugad na pagtukan. Kung na jud ay tambal ang nila. Uli dito sa inyong ha. Unya pag turjer mo kay maulian ra ni. Turjira jud ay Oh. tambal. Turjira sa Sige na. Ana, kuan kayo no. Turjira na. Lama ka. Oh, sige. Purbida ang nilaktan. Naingong na pisi. Ikaw na kay naong pero hiwi og tiil. Ano bali rin? Ayo. Uy, pagkabuy nasa. Porteng hayaga sa ni duol na karong adlaw. Sus, ang hitsura gang parihag porma. Oh my God. O say problema na to dai, ma'am. Di sir? Ay, kaluha na lang atong naong. Mananambal. Muro mas gamhanan pa kana kong panakway. Ay sanay lockdown ako. Aw, imo din yung bana. Ako nang bana. Binasa ni mong bana nagkaasawa nin aning hitsura. Unya buntis. Unsa may problema? Di na ang tami diri karon ba kay. Oh no. Ni patanaw nimo ang kuang tiyan kung asa gini maliwat sa anak mo. Tanaw na ko imong tiyan. Oh, tanaw. Sayon na kayo na tanaw ang imong tiyan. Unsa man? Unsay suda na ang tiyan o ang bata? Aw, Ay ang bata bata. na sulo sa tiyan. Aw, kana klaruha kay grabe ra ba kung tanaw basta tiyan na hisbitan. Sus, akong tanawon pero okay ra ka brad? Nga, Ay ako nagsirik may lang. patanaw. Mura magulanon kay ka nga. Mura magdi pa ka sa alright sa imo ang misis nga ning duol rin ako. Lagi kayo. Ano akong istorya god. Basta ko nung liwat basin ko nung liwat nako. Na ako nung liwat. Pagbungot ko anong maliwat man ako nga di man ako nagligwat. Ikaw magkay nagmaniho. Unya nga nung madiri man ako nga mura pugaw santil mo. Unya kining bata ang amahan mura sa demonyo. May unta og di ni siya masantako og santikoy. Ako sa tanawon ha. Op, dire na. Sa ibiyo gamay. Kining bata ang amahan ani murag ako mura sa imuha. Pero kining Diana guwapo kay hitsura liwat sa kuha. Op, Sa may pinarong. ang bata
Nisikad. Tanawa. Padul sa imong naong. Oh. Gisuntok kas bata kay di mo dawa tog amahan nga sukoy. Oops. Okay na. Ikaw ang imong anak ay kablaka. Kay liwat na namog duha o katsura. So? Liwat na tog duha. Kay man ka. Oh, siyempre, ako kay naghikap, ni ikay nagbuhat. Di ni maayo imong pagtambal sa akong asawa. Ano mo supak mo ka? Mura mag bugal-bugal na imong pag dili na bugal-bugal do. Ay kung sigahi ana imong mata. Ayaw kay ako ayo. Ayaw. Ayaw. Ayaw guys. Tapang guys.